Tanawan na to, tanawan to. Puro man iba to. Nga na, mabato man na. Daga man nagpabil kanina kay nainulog. Arawan. Ay, binulan ay. Di na naman. Wi-Fi mo da, Wi-Fi. Wi-Fi mo da, Wi-Fi. Wi-Fi mo da. Wi-Fi mo da, Wi-Fi. Wi-Fi mo da. Yati. Puros mo ning kakawayan na diri eh. Wala may mga balay diri sa Proc 9. May gay ni. Napok yung income gamay kay dagan na yung ulo sa unahan. Pero sige lang. Tinga na lang na ako sa unahan, be. Dagan siguro balay dito ba? Basta hindi may mga babae mo ulog ron. Librehon, dyan ako ba? Wi-Fi mo na! Wi-Fi mo na! 5 hours! Anjis, 10 hours! Ulog na! Wi-Fi mo na! Sus! Murag kailam ko ng tawana bay. Murag mao man nga surug-surug bulkit bay. Wi-Fi mo Tuyag na! tirada tawana. Ay kuan bulkit. So ako nakaroon sa wifi na pod bay. Sipat yun yung tawana ba. Sundan ako na bi. Ako anak ko ng tawana na kay mao gyud ning nagsisak ng interior bagi purma niya agsiba. Si RF lagi daw. Iti giniron. Anak ko ni. Wi-Fi mo na! Wi-Fi mo na! Wi-Fi! Wi-Fi mo na! Natimanan ko palagi. Sus, maugin ang tuhana ba? Unya lang ka. Mahapaan na kang buanga ka. Ayun ka. Wi-Fi mo na! Wi-Fi! Wi-Fi mo na! Wi-Fi! Wi-Fi mo na! Wi-Fi! Grabe. Daghan naman akong balay na agyan, pero wala may nihulog. Parang may sumusunod sa akin ah. Ay, parang guni-guni ko lang yun. Kaya yun, magod ko ba? Ito lang sa unahan, be. Sundan-sundan ako ng tuhana, be. Kana laging sulod sa yung wifi lagi. Purot yun na ba? Malipat na. Awa lang na. Wi-Fi mo na, Wi-Fi! Wi-Fi mo na! Wi-Fi mo na, Wi-Fi! Ah! Tay, di naman makaya na eh. Kayo naman kay ko. Saan ako nagdirbi? Dami. Huwag mo na yung rasa. Balus ko. Nangihi man. Purot yun yung suludan yung piso wifi niya. Ilisan ko manig bato ba. Nagag kandado na ikahoy. Sa din ron. Hala! Kanang pagpila niya eh. Mo sila nang ginaingon nga kuan ba sa kabulan 100. Bigla to 4 para ingnon nga napay sulod ba. Bato pa ko. Magaling kang kupal ka. May pamangihi, kiligon pa. Ay, salamat, humanagyod. Murag, gana kang sore ano ba? Kiniagi o kilig. Wi-Fi mo na, Wi-Fi! Wi-Fi mo na! Tinuod ba itong info sa mga tao dito bro nga dito mo agi to sa Proc 9 tumo itong mawulkitay. Tinuod lagi to lagi. Kato ko mga asset pwede pa to mga sipyat bisan pag dili kay masaligan ang nangaw to pero sa trabaho to masaligan to. Bisket niya kay ganiharap na diri wa man lagi gyapon diabot. Moagi lagi to rin sa arid lang. Sige. Bisket ni naa naman ta diri. Abot ta ta. Abot to diri. Wi-Fi mo na, Wi-Fi! Wi-Fi mo na! Yawas. Murag na saan naman siguro ko ani ba eh? Tumoy naman ni sa Proc 9. Nalipo po ko aning dalanan eh. Naidalan diri, napoy dalan dito. Ay, diretso na lang ako dito. Murag dagag balay dito ba? Wi-Fi mo na, Wi-Fi! Ay, abay. Naririnig mo ba? Naririnig ko? O na pero murag
Murag wifi man tingog ka. Piso wifi. Di man abulkit, palho. Mao ginaingon sa asset to. Nagkambyo na pud siya og trabaho ron, lahi na pud yang gisuroy. Pamalagi ko nimo gingnan gani ha. Kalimot kong ingon no, pero mo di na siya. Murag gini na siya oh. Mao lagi na lagi. Wifi mo na, wifi. Tulong ta. Mo na, wifi. Saman mo. Kuan bro ba? Yung bag mo, mahulog mo wifi. Tarong nga ako ninyo up. Wabayin mo ka kilas ako ah. Papabaya ako ang papa. Impas din mo. Kana lang mo, sana lang. Muhulog be. Wa mi labot og papa nimo niyong papa. Di pud mi musugot nga mahimo na mo ng papa imong papa oy, di ba? Tama juga. Abinag mo ng bag mo, mahulog din mo. Naglahi-lahi ka karon ron, business karon. So na bulkit karon kay wifi na karon lagi. Dili mo to akong manuroy ag bulkit. Ako man tong kambal. Ay na. Dili namin nimo maliba. Dahog pa dagang tao ro sa inyo katipunan. Kailan namin nimo? Ay kabalaka di na kana mo ilabtan kay sa una ginagugugupod ba kanila. Karon di na kay gusto na mo nga makasabay mi si Muha ba kay para maka-income pud mi gani si Muha tirada gani kana mga bulik-bulkit ni mga suroy ba. Diba? Tawagin papa ko kay para makabot po siya diri. Bi, tawasan sa kami. Mao ba? Mapil day mo. Pero sunod na. Mo ingon ako sa inyo ah. Ila ka to nakuha na ko ba eh? Ipa gini ba eh? Palit ko interior sa loob. Tawagin na kay para maabot ba. Di mo dal cellphone bay. Biscuit sa na to na kita-kita lang. Kita lang sa Good lingkod sa tayo. Sige, tara. Tara. Eh, lain pa to ba mo. Dako na siguro ka ng income nimo no kay ganira mga sinuroy diri sa Prop 9. Bitaw no? Tanaw na to na bay. Dagan na kayo, mudagan na ganag sa smell. Awar ko no. Bugat na gid kayo. Pero na yung mga papel. Grabe naghana na di ana eh. Kayo eh. Manglibre ni bro ba? Gunit ni bro. Kita sa kami. Oo, tanawan ninyo. Pilay silo na na ba? Sino ba? Gapo kayo na eh. Libre lang ko. Price kini ba kay dagkan gid daw. Bitaw bay. Magaling kang Ito yan, kupal ha? ka. O, libre lang. Lagita mo. Bisag kuan pa, Jollibee. Eh, tanawan na to, tanawan to. Puro man iba to. Nga na, mabato man na. Daga man nagpapel kanina kay nainahulog. Arawan. Ay, binulan dahil. Dito niya arawan.